Awaran. Ako sa Jagiran. Playground run. Ara, Jagiray. Jagiray, nilan ran, Jagir! Awaran, hindi kiniray. Kinay playground run. Oo. Nanapa dito ay. Ang dito sa kataganing na yellow. Pakisanan to sa may bike. Yan na pa diri ay, na swing. Dao? Kana kay slide na ka ng green. Kana kay slide gyapon na daduanan. Mga bungee jump. May basketball lang dito. Nag-whale. Oh? Ano pa eh? Asa tala G-card oh? Day. Nanay tanil-tanil diaran. Diya sa sud mo. Natalita na. Asa ta? Dawa. Luren. Wala ka di rin. Awara na. See? Ah. Napa ito ay? So, slide sa daw na. Ah, si mini golf dito sa unahan ay. Ang sa tatay dong. Dua sila. No kay sila. Ano sila? Jagir, hi ni Randan, Jagir. Hello. Ni Riley di ay, hi ni Riley. Oh, sa tayo, gadako lang ni siyo, duwag gihapon. Ah, nagbanding sila. Nya, mama. Mama, pakita siya mga ipon. Ah. Ilay nagyubo ko luda to eh. Jokes. Oran, bugnaw ka diri ran, nag-jacket mi diri ran. Awa. Ganiya na nga tumikuan. Nga tumiog ka na dagat ganiya. Bugnaw, jud kay nag-serve dito ganiya. Mga kalog mo daw mga tao diri. Ay, napay ka lang pang-railing ako na ka ng swing gani. Dawa. Butang Riley dia, tutod. Oh, I love you, Ran. I love you, Mami. I love you, Mami. Mami, I love you so much. Tanawa ba? Tanawa ba? Huy, dili ko diyo. Ano ba? Love you, Ran. Mami di ay. Oh, sa dirandi di ay, dirandi. Dirandi ba? Love you, dirandi. Badong na may sakyanan na muran. Yung mga on me. Ano sila CR sa diri, oh. Check yung CR sa Hugaw. Tate. Ah, sakyanan na muran ay. Ah, yun kaya rin. Oh, wow. Dito dapit sa muran, kaya naapod rin. Pakiton niya, tikaran na. Ah, sakyanan na mo. Sod na. Musakay ka ran, diri puhon ran, kay magkuan ka, mag seatbelt ka, pirmi kay dakpon mo ta diri. So like ng selfie, mauro to. Sila mo mauro to, basta mauro to, love you.